Yo, what's up guys, man. So main gabi nyo guys, no. Nadi ko ipangutan na guys. Kanang unsa in English ayo tao po muna na mong gilisuran ganiha kay adto migbalay anang mga kuan ba lahig mga istoryahan niya. English speaking man ya, naglisod mig sud balay kay English man ya, ayo sa may kuan ka na no. Sa kay unsa man? Sa may English ayo. Sama dia ay. Ayo. May ka nak. Nak. Who's there? Oh, may kuan. Open the door. Please open the door niya na mas gate. Wa niya upagi doorbell. Open the door. Please open the door. Yung sa gitna. Ayo tao po. Ano ba unta? Unsa ba English lagi anak lagi? Ha? Unsa ba English? Ayo. Pareha mas open the door. Nya og kuan ka Tagalog nya tao po. Unsa English sa tao po? Aka mo unsa may English sa tao po? Be? Kalimot ko. Kuha naman na sila. Katotan na naman na sila nabitaw sa gawa. Sa sulod. Grabe po. Wala naman ang Amerikano. Nya. Hey. Namo sila kung naitaw sulod. Doorbell. Mauwa mo ta. Kuan mangganit ta unda. Mo gitang pareho eskwela kay di ta kamao ng English. Pa English yung ginunta. Sana. Ito may ganihan nagtaon may suga ba. Ang katong gastrens. Naglisod ni mga Koreano dito ay. English yung mga Koreana. Grabe yung pag-antos, no? Grabe. Asa namang hagdan na to, ani? Sunod. Sa? Ito. Ano na? Okay. Grabe, guys. Wah, na naglisod og in English ay. Dako bos. Ayaw to ha, gamya lang. Pasha. Ito nga na yung so. 它这个是广东餐那里说那里说那些白的灯嘞， Boss, ano siya? Yung mga phone niya, Taka lang sa tabi dito. Okay. So outlet na lang. Wag na, para na kami. Yan ang kawal ini. Okay, outlet na balance rin. Now to the burner then. I will turn later. I will borrow the okay. Please. Go back here. The gas. Here. Provide. I will provide the outlet or I will provide the outlet. Later go there. Make this one. I will turn later. Okay. I will go to Pwede na Okay. mawali na tayo. Sila wala na binili. Oh, pwede na. Okay. Ito para patag tutunan niya. Sa English. Okay. Ayan, suka. Bila na. Ayan, bila na suka. Oh, enggak. Tatay.
I will borrow the outlet ko dito. Manghuwa mo na masig outlet. Lisura English ya ako. Aku tuh bagaimana? Sini Oh, ini niya. I will borrow the outlet. siang yang gabut gitu. Kayak mas Sabtu begitu suka kayak. Kalau kelihatan Ngomong outlet oleh ra ko. dia nggak bismillah betul balik kayak no. Undang ka nag eskwela kasi sa mo to English. Lagi bang balik di bismillah lagi. Apel punya petugas mau kan mau itu sama banyak. Apel yapon deh. Mana yang ginamao ni? Mana kita? Kita sunod na. Baru na. Biasa nih bukan. Nagkatahunon mo na yung kumalang yun. Nagkatubang mo siya. Masa balik gue, marah. Oh, nggak marah. Tama. Wala, tama siguro. Sama-sama wah, hindi ko kukuha ng paligid. Tama. Sana kita nih turun. Ha? Boleh tak? Oh, papanang head. Ambot. Itu out. Imo na inon, ma'am, I shall return. Aduh, kantor ada. Balik ke. Balik mga kami kay may muuli na mami. Ma'am, go home. Ma'am, I shall return. Berapa nih mau balik ke bed ya? Ora. Oh, balik kan nggak balik? Balik na siya dayo kay install mo siya sa outlet. Balik ra ba kita dito Bert kay ang helmet sa purman ra ba na ito sa subcon. Diantai lah. Pinalagot ito ng drive. Asal